Ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 11 ngadto sa 23. Busa magdinasigay kamo ang usa sa usa ug maglinigunay kamo ang usa sa usa ingon sa inyong ginabuhat karon. Apan mga muyo kami kaninyo mga igsuon nga unta inyong pasidunggan sila nga mga nagapangabudlay diha kaninyo ug nagapangulo kaninyo diha sa Ginoo ug nagatambag kaninyo. Ug uban sa gugma pakamahalan ninyo sila pag-ayo tungod sa ilang buhat. Magdinaitay kamo tali sa inyong kaugalingon. Ug tambagan namo kamo mga igsuon nga inyong maymayan ang mga bagdoy, inyong dasigon ang mga nawad-an sa paglaom, inyong tabangan ang mga mahuyang, magmapailubon kamo kanilang tanan. Matnguni nga wala kaninyo magabalos og dautan sa dautan. Hinunua tinguhaan ninyo sa kanunay ang pagbuhat ug maayo ang usa ngadto sa usa ug sa tanan. Pagkalipay kamo sa kanunay, pagampo kamo sa walay paghunong, pagmapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ayaw ninyo pagpalunga ang espiritu, ayaw ninyo pagtamaya ang pagpanghimog propesiya. Hinunua sulay ninyo ang tanang butang, sagupan ninyo ang maayo. Likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatao ug sa inyong bug-os nga espiritu kalag ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inig-abot sa atong Ginoong Hesukristo.